pagsimba. Ngalan mo daygon ko, imo ang himaya ug kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba. Ngalan mo daygon ko, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Mga pila na katuig ni Agi nga diin nagconduct ta og survey. Ang dinangutan ko sa mga klase-klase nga mga tao sa online o sa bisan asa, naa ba sa balay o naa sa kalsada, nangutana ko nila sa maong pangutana nga niingon ko niya unsa nila nga unsa may makaluwas sa tao. O di ba ka sa imuha karon ang akong pangutana, unsa may makaluwas sa tao. Sama bata sa maong pipila sa mga tao nga akong gipangutana nga din ang ilahang tubag mao kini. Maluwas ang tao kung buutan siya, kung maghihatagon siya, og unsa pa man, kung relihiyoso siya. So mao ni siya ang pinaka-common nga tubag sa mga tao nga din tan-aw nato nga kung maayos lang tao maluwas sila. Kung relihiyoso sila, maluwas sila. Apan ang atong pangutana ngamin kag kung maluwas ba ang tao sa niining mga butanga, mao ba ni siya ang solusyon nga gihatag sa Ginoo? Mao na niining nga mensahe karon ato ang tubagon ang pangutana samtang maghisgot kita mahitungod sa saktong paagi or saktong pamaagi nga diin sakto atubangan sa Dios. Nganuman mingkog saktong paagi ug sakto atubangan sa Dios. Nganuman, tuod kay naay tan-aw sa mga tao, mao'y saktong paagi, pero atubangan sa Dios dili diay siya mao ang sakto. Laktod nga pagkasulti, ang solusyon nga makaluwas sa tao, ang solusyon nga gihatag sa Dios, apan unsa may tendency sa tao. Ang tao gusto niya nga iyahang sulbaron ang maong problema, pinaagi sa iyahang pagpaningkamot, nga tan-aw niya maluwas siya pinaagi sa iyang gibuhat. Apan ang mensahe karon samtang apadayon kita sa ato ang series sa libro sa Roma. Atong basahon diri sa libro sa Roma kapitulo 9. Magsugod ta diri sa bersikulo 30 hantod sa kapitulo 10. Bersikulo 1 hantod sa bersikulo 21. Again, unsa man ang mga saktong paagi or pamaagi nga diin sakto atubangan sa Dios ug atong sutaon tagsa-tagsa ka mga bersikulo kung unsa man ang mga pamaagi nga diin ginahatag sa Dios sa matag usa sa atoa. Especially para sa pagpamata sa ato ang mga natulog nga mga hunahuna or alimpatakan nga din maabli kita sa kamatuoran nga diin mao kini ang pinakaanindot nga solusyon nga gihatag sa Dios. Atong sugdan, again balikon nako sa libro sa Roma kapitulo 9 bersikulo 30. Nagaingon, ang ikasulti ta karon mao kini. Ang dili mga Hudiyo nga wala maning kamot nga mahimong matarong atubangan sa Dios, nakabaton hinuon ni ining maong pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Sa 31, samtang ang Israel nga naningkamot aron mahimo silang matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod, wala hinuon mulampos. Ang Dios nagapanalangin na tandaan sa iyang pulong. Atong tanawon diri sa libro sa Roma sa kapitulo 9 bersikulo 30 ug bersikulo 31 atong makita diri ang comparison nga diin gipasabot ning Pablo ngadto sa mga Kristohanon
especially sa mga Kristohano nga din naa sa Roma. Ato makita diri nga din sa kapitulo 9, makita nato nga din ang kaluwasan sa tao is giplano ng daan sa Dios. It means nga din ang tao maluwas pinaagi sa plano sa Dios. Laktod nga pagkasulti, maski unsa kanindot ang plano sa tao, dili siya makasatisfy or dili siya makaluwas sa iyahang kaugalingon. Laktod pagkasulti, ang tao walay nindot nga plano nga makaluwas sa iyang kaugalingon. Ang makaluwas sa tao ang plano sa Dios. Mao nang ang Dios mao'y nagkupot sa maong kaluwasan, so ang Dios mao ang solusyon. Kung ato makita diri sa bersikulo 30, mao ni siya ang approach sa mga hintil, sa mga dili Hudiyo. Og then sa bersikulo 31, mao ni siya ang approach sa mga Hudiyo. Sa bersikulo 30, ang mga hintil na kabaton sa kaluwasan, dili sa ingon nga naningkamot sila para makabaton niini, kundi pinaagi sa pagtuo. Again, pinaagi sa pagtuo. Kung maingay tag pinaagi sa pagtuo, wala kini siya nakapasikad diha sa pagtuman sa balaod o di ba ka maluwas pinaagi sa pagbuhat og maayo o di ba ka maluwas pinaagi sa pagkareliyoso. Mao ni siya mga hintil, naluwas sila pinaagi sa pagtuo sa Dios. Apan ang bersikulo 31, mao kini ang mga Hudiyo nga di naning kamot pag-ayo sila nga maluwas sila pinaagi sa ilahang mga maayong binuhatan nga tan-aw nila kumutuman sila niining balaod, maluwas sila. Apa, nun sa nahitabo? Wala noon sila nakabaton sa pagkamatarong while naningkamot sila. So atong makita diri, ang mga hintil sa bersikulo 30, ilang gituuhan ang solusyon sa Ginoo nga diin bisan tuod sa ilang kaugalingon wala sila naningkamot nga makabaton sa kaluwasan tuod kay nakita nila ang kaluwasan gikan sa Ginoo ug ang pinaka nindot nga solusyon nga ilang gibuhat is ilang gikuha giangkon pinaagi sa pagtuo ang solusyon nga gikan sa Dios. So klaro kayo, solusyon nga gikan sa Dios. Apan sa bersikulo 31, ang mga Israel ilang paningkamutan nga maluwas sila pinaagi sa solusyon sa ilang kaugalingon, dili solusyon nga gikan sa Dios. So ato makita diri ang comparison. Mao kini siya. Ang 31, ang 30 ug 31, sama kini siya sa usa ka ginikanan. Nga misulti siya sa iyang anak nga niingon, "Anak, ayaw bayag labang diha tungod kay delikado na siya. Masamad ka, mataga ka, mapiang ka if malabang ka diha." Amen. Ang usa ka bata, ang iyang gituuhan, wala siya milabang. Okay? Wala siya milabang. Nga naman, tungod kay mahadlok siya adto, tungod ba sa maong gisulti o tungod sa kung kinsa ang nagsulti niini. So ato makita ang duha ka comparison. Ang mga hintil ilang gituuhan kung kinsa ang nagsulti. Okay? Ang mga Hudiyo ilang gituuhan ang maong gisulti. Apan atong tan-awon diri nga din ang balaod nga moingon tag nakahimo kanilang pagkamatarong or matarong atubangan sa Ginoo ato siyang tan-awon nga diin gihatag kini ang balaod sa Dios ngadto sa mga tao para kita maka-benefit nga mapaduol ta sa Dios. Pero wa nagpasabot nga diin mahimo kitang matarong maluwas kita pinaagi sa maong balaod. Di nato kalimtan ang naghatag sa maong balaod. Tungod kay ang makaluwas ang naghatag sa maong balaod ug dili ang balaod, dili ang pagbuhat og maayo, kundi ang nagsugo, kundi ang maong tag-iya sa tanan, ang tag-iya sa kinabuhi, mao ang Dios. Mao na sa bersikulo 32 nag-ingon, nganuman kayang ilang paningkamot wala man ipasukad sa pagtuo kundi sa buhat. Napandol sila sa bato nga makapandol. Sumala sa kasulatan nag-ingon, gibutang ko sa Siyon ang usa ka bato nga makapandol, usa ka bato nga kapandulan nila, apan ang mutuo kaniya dili gayud maulawan. Ato makita diri ang pulo nga mao nga bato. Una sa tanan, ang ipasabot niini nga diin ana ang bato diri, ato example na usa ka bato nga din ang mga tao it's either mapandol niini o di ba ka sa kinilasan nga punto sa bersikulo 33 nga din ang bato ilang gibuhat nga din kuptanan nga maoy lig-on nga pundasyon. So duha ka gamit sa maong bato. Una, mapandol sila sa maong bato, panduha maoy kuptan nila ang bato nga dili sila maiswag. Ato siyang sabton unsa may pasabot niini. Mao kini siya. Kung atong i-connect ang gibuhat sa 30, 31 ug 32, ang mga hintil mibaton sila sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Ang mga Hudiyo naningkamot sila makabaton sa kaluwasan pinaagi sa ilang pagpaningkamot. Og mao ni siya naabot ang bato. Kung mahisgot tag bato, unsa may nasa tong una? Mayunta nga lig-on, gahi o di ba unsa pa bakaha. Pero atong tan-awon diri.
In terms sa kaluwasan sa tao, sama sa bato nga diin si Kristo mo ang lig-on nga pundasyon. Atong tan-awon diri nga diin ang gigamit diri is gikot siya gikan sa Old Testament nga diin bato sa Sion, nga diin si bisan kinsa nga magpasigarbo sa iyang kaugalingon sa bersikulo 31 nga diin kung maningkamot kaayo ta pag-ayo nga tan-aw nato maluwas ta pinaagi sa atong pagpaningkamot din atubangan ni Kristo mapandol kita nganuman kinsa man diay si Kristo ang tag-iya sa kalibutan, siya ang tag-iya sa tanan, siya ang tag-iya sa kinabuhi, siya namatay nga to ibabaw sa cross, tapos maingon ta nga maluwas ta pinaagi sa atong pagpaningkamot din atong ibutang ngadto ning Kristo nga diin ang solusyon nga gihatag ni Kristo is not enough. Nga diin atong ibutang ngadto ibabaw nga din atong ipahampag atubangan ni Jesus Christ nga moingon ta nga Lord maluwas ko pinaagi sa akong pagpaningkamot. In short niingon ta nga wa ko nagkinahanglan Ginoo para maluwas ko. Maluwas ko pinaagi sa akong pagpaningkamot. Manang we need to be careful, especially sa atong tagsa-tagsa kinabuhi nga tan-aw nato maayo na kay tang tao. And then atubangan sa Ginoo dako kani siyang pandol. Tod kay kung atong tan-awon kung moingon tag maayo na kay tang tao atubangan sa Ginoo, kita ang pinakahugaw nga tao. Ang atong kasing-kasing dili limpyo. Ang atong sinultihan dili limpyo. Ang atong batasan ngilad pa. Tapos maingon ta maayo tang tao, buotan ta, maingon ta maluwas ta pinaagi sa atong pagpaningkamot. I mean, wala, dili gayud. Mao na ang solusyon nga makaluwas sa tao, mao ang solusyon nga gikan sa Dios. Mao nang sa kinalasan sa bersikulo 33, makita nato nga din ang bato nga may maghataw og kaluwasan. Tungod kay nga naman. Tungod kay kung si Kristo mao ang naghatag og kaluwasan sa matag usa. Bisan unsa ang mahitabo sa kinabuhi sa tao, dili og dili kana siya makawat. Dili og dili kana siya mawagtang. Atong tan-awon diri nga din duha. First is mao ang paglaom nga naay katapusan. Panduha, mao ang walay katapusan na paglaom. Balikon nako, paglaom nga naay katapusan, mao kani siya ang pagpaningkamot pinaagi sa imong buhat. Nga din tan-aw nimo na ipaglaom apan naay katapusan, dili igo ang tanan. Ang panduha, walay katapusan nga paglaom. Asam ni siya nato mabatunan diha sa Ginoo. Walay katapusan nga paglaom. Kung naa ka sa ang imong pagtuo naa diha sa Ginoo, walay katapusan nga paglaom, naa ka diha nakapundar diha atubangan sa Dios. Nga si Kristo mao ang bato nga din atong kuptan. Nga din dili og dili kita maiswag sa atong pagtuo. Nga din sa bersikulo 10 ato makita diri nga din si Pablo mismo nagampo siya ngadto sa iyang mga kaigsuonan nga mao ang mga magtotoo diri sa Roma. Nagingon siya, "Mga igsuon, gipangandoy ko sa bug-os kong kasing-kasing nga maluwas unta ang akong isig ka Hudiyo og nagampo ako sa Dios alang kanila." Kung ato siyang tanawon sa bersikulo 31, nakita na natong daan nga din ang mga Hudiyo is naningkamot kayo sila sa pagbuhat og pagkamatarong. Apan gi-imply, gipasabot ning Pablo nga ni sa bersikulo 1 sa kapitulo 10 sa Roma, nga diin dili sila luwas. Nagipasabot niya nga diin ang ilang pamaagi is sayop, ang ilang dili ni siya ang saktong pamaagi nga sakto atubangan sa Dios. Mao ni siya ang gipasabot ni Pablo nga diin sa bersikulo 2, "Kay saksi ako nga mainiton kaayo sila sa pag-alagad sa Dios apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo." Walay problema sa ilang kainit sa pagpangalagad sa Ginoo. Walay problema sa ilang kasing-kasing. Walay problema sakto ang ilang nga kalipay, sakto ang ilang gibuhat at tubangan sa Dios, pero ang ilang tan-aw nga saktong pamaagi is dili sakto at tubangan sa Dios. Dili siya nakasukad sa saktong pamaagi nga makalipay sa Dios, o di siya makasukad o dili siya haom sa saktong nga paagi nga gihatag sa Dios sa tao. Nganuman, tungod kay ang ilang paagi is paagi nga tan-aw nila sakto, pero dili sakto atubangan sa Dios. Nga din dili siya gipasukad matuod sa sakto nga kahibalo. Atong tanawon diri sa bersikulo 3, "Kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao. Gigamit hinuon nila ang ilang kaugalingong paagi ug wala sila mosunod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao." Nakita na to? Ilang kaugalingong paagi, ilang kaugalingong desisyon, ilang kaugalingong plano, ilang kaugalingong standard. Ilahatanan. Tapos mao ni atong tanawon, gusto sa tao nga maluwas siya, pero nalimtan niya nga ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang iyang buhaton is maningkamot kay siya sa iyang kaugaling nga tan-aw niya, maluwas siya pinaagi siyang gibuhat. Apan dili igo ang tanan. Sa bersikulo 4 nagingon, "Kay si Kristo
mao ang katapusan sa balaod aron himuong matarong sa Dios ang tanan nga may pagtuo. Unsa gingon diri? Si Kristo ang katapusan sa balaod aron mahimong matarong sa Dios ang tanan nga may pagtuo. Tanan nga may pagtuo. Wala siya maingon nga pipila kundi tanan. Nagpasabot nga din ang kaluwasan gihatag para sa tanan tungod kay nganuman, tungod kay manna gibuhat na ni Kristo. Kung aton tanawon baliko na to sa 31, unsay gibuhat sa mga Hudiyo? Ngano moingon ta sa bersikulo 1 sa kapitulo 10, nga niingon si Pablo nga din dili sila luwas tungod kay sa bersikulo 2 ang ilang pamaagi uyon kung unsay gusto nila dili kung unsa ang gusto sa Dios. So ato makita diri nga din gipasabot ni Pablo sa bersikulo 4 nga din si Kristo ang katapusan sa balaod. Laktod nga pagasulti ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo nga ibabaw sa balaod iyang gibayaran tanan nga diin requirements sa balaod. Laktod nga pagasulti namatay si Kristo nga ibabaw sa cross, giula ang iyang dugo nga ibabaw sa cross, nagpasabot nga si bisan kinsa nga motuo mo salig sa Dios makabaton sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo nga din motuo kita nga si Kristo mao ang manluluwas, motuo kita nga din si Kristo namatay nga ibabaw sa cross, motuo kita nga kita makasasala kung nagkinahanglan kita manluluwas, then pinaagi sa ato ang mga ngabil nga mosulti ta nga si Kristo mao ang Dios, si Kristo mao ang manluluwas o pinaagi sa atong kasing-kasing nga din ato siyang dawaton isip Ginoo manluluwas sa atong kinabuhi. Mao ni siya ang solusyon nga gihatag sa Dios. Mana ang tanan, wala ni ingon nga diin mabuhat pa kag maayo, mabuhat pa kag ingon ini para ikaw maluwas. Again, dili ka makasatisfy sa maong bayad sa kaluwasan. Kulang ang tanan. Mao si Kristo maong namatay nga ibabaw sa cross, siya ang katapusan sa balaod. Laktod nga pagasulti, again baliko nato. Si Kristo ang makaluwas, dili ang balaod. Klaro kayo, siya ang katapusan sa balaod. Para ikaw, wala na ka magtanaw sa balaod, kundi magtanaw na ka sa katapusan sa balaod nga mao si Kristo. Ang atong tanawon mao si Kristo, pinaagi sa pagtuo. Manang maluwas kita, pinaagi sa pagtuo, tungod kay mituo ta nga si Kristo mo'y naghatag og kaluwasan og dili ang atong kaugalingon. Klaro ba? Mao ni siya ang solusyon nga din sakto nga solusyon, sakto nga pamaagi, nga sakto atubangan sa Dios. Versikulo 5 nag-ingon, mao kini ang gisulat ni Moises, mahitungod sa pagkamatarong sa tao, pinaagi sa pagtuman sa balaod, mabuhi ang tao pinaagi sa balaod. Apan mao kini ang giingon sa kasulatan. Mahitungod sa pagkamatarong sa tao, pinaagi sa pagtuo. Ayaw pag-ingon sa imong kaugalingon, kinsay mo saka sa langit, sa ato pa mo pakanaog kang Kristo? Ayaw usab pag-ingon, kinsay manaog sa Hades, sa ato pa pagkuha kang Kristo gikan sa mga patay? Ang giingon mao, duol kaninyo ang mensahe sa Dios. Anaa sa inyong ngabil ug sa inyong kasing-kasing. Sa ato pa ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Klaro kayo sa bersikulo 5 hangtod sa bersikulo 7. Gipasabot diri nga wa ka nagkinahanglan nga diin mahimo pa kang hero, nga din dagko kayo mong gibuhat para sa tanaw nimo luwas ka. Wa ka na ingon nga diin nagkinahanglan pa kag grabe ka mga milagro nga mga butang nga imong pagabuhaton para tanaw nimo maluwas ka. Wa ka nag-ingon nga diin kinahanglan nimo patyon nimo kaugalingon para maluwas ka nga din tanaw sa mga tao nimo is hero ka. Wala na gikinahanglan ni ana. Sa bersikulo 8 niingon si Pablo ngadto sa iyang mga tigpaminaw. Hilabi na sa iyang mga kaigsuonan nga mga Hudiyo. Ang kaluwasan duol sa iyong ngabil o duol sa iyong kasing-kasing. Duol sa iyong ngabil tungod kay nganuman. Igo lang ka mosulti. Nga din si Kristo ang Dios. Si Kristo ang maluluwas. Andin duol sa imong kasing-kasing nga motuo ka. Kana siya mauna ang kaluwasan. Wa ka nagkinahanglan nga diin mauni mo paningkamutan, mauni mo paningkamutan, mauni mo paningkamutan, mauni mo paningkamutan. Wala na. Gibuhat ta ang tanan ni Kristo. Ang ato is motuo ta sa gibuhat ni Kristo. Motuo ta ni Kristo nga maoy naghatag sa kaluwasan. Sa bersikulo 9, maluwas karon balik ko na bersikulo 9, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Kristo mao ang Ginoo og sa kasing-kasing motuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kinasing-kasing gayod og naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Klaro kayo nga diyan ang kaluwasan gikan ni Kristo. Imong isulti gamit imong mga ngabil.
nga si Kristo ang maluluwas. Si Kristo ang Dios. Ug imong kasing-kasing nga motuo ka nga siya ang maluluwas. Ug iyang gibuhat ang tanan para sa tuwa. Wala sa ingon nga din ikaw pa ang mobuhat para maluwas ka. Gibuhat na ni Kristo ang tanan. Ingana kanindot ang offer sa Ginoo. Mao ni siya ang sakto nga pamaagi nga sakto atubangan sa Dios. Ngano maglisod-lisod pa manggid ta para maluwas ta? Kung gibuhat man ni Kristo ang tanan para isi sa atoa. Ngano maglisod-lisod pa man ta? Ngano magsakit pa man ta? Ngano magantos pa man ta para maluwas ta? Kading gibuhat naman ni Kristo ang tanan, mana siya nagantos, mana siya nagsakit para ang kaluwasan sa imuha. Isayon lang imong tuuhan nga si Kristo mao maluluwas. That's it. Unsa may lisod niini? Ang pinakalisod niini mahitungod sa part sa kaluwasan is ang pag-maintain sa maong nausab nga kinabuhi. Laktod nga pagkasulti, kung ituotan ni Kristo na atay kausaban sa kinabuhi, apan ang pinakalisod is pag-maintain sa mga nausab sa kinabuhi. Unsa man kini? Regarding sa maong bisyo, regarding sa maong batasan, regarding sa mga kinaiyang nga mga bati, bisan unsang mga bati nga binuhatan. Mao ni siya ang kinahanglan nato nga i-aware ang atong kaugalingon nga diin ang atong kalipay wala na sa mga butang nga naa sa kalibutan. Ang atong kalipay is naa diha sa Dios. Nga diin ang mensahe sa Ginoo sa bersikulo 12, alang kini sa tanan kay wala may kalainan sa mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo. Kay usa lamang ang Ginoo alang sa tanan ug panalanginan ang tanan nga magsangpit kaniya. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Again, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Unsa ang makaluwas? Ang ngalan sa Dios. Ang ngalan sa Dios. Walay gipasabot dire nga diin imo pang sangpiton si mao ni nga ngalan o di ba kaunsa ang pamaagi nga diin gidalit sa kalibutan nga mao ni mong pagabuhaton wala na. Ang bugtong makaluwas mao ang ngalan sa Dios ug ang ngalan sa Dios ug ang Dios mismo mao ang atong duulan. Ang Dios mismo mao'y atong tuuhan ug atong sangpiton ang iya lamang nga ngalan. Dili na nga ngalan ni unsa pa ni si bisan kinsa pa na nga gitawag na to mga santos o di ba kaha bisan kinsa pa man ang mga tawhana diha ang atong sangpiton nga tan-aw na to maluwas ta dili. Ngalan sa Dios. Again na makaluwas ngalan sa Dios. So tan-aw na to unsa man ang pinakasakto nga diin sakto nga solusyon nga diin sakto atubangan sa Dios. Maong sangpiton na to ang ngalan sa Dios. Imagine gusto ka nga diin maluwas ka, gusto kang diin makabaton ka sa nindot nga offer sa Ginoo nga maong kaluwasan. Tapos ang imuhang gisangpit is dili ngalan sa Ginoo. I mean, kung ang kaluwasan gikan sa Ginoo, syempre laktod nga pagkasulti, basic ayo nga din atong sangpiton ang ngalan sa Dios. Ano mo sangpit pa man taglaing ngalan kung ang Dios mismo mao'y makahaluwas sa atoa, di ba? Example sa mga batanon. Manguyab ka sa kababay. Tapos imong panguyaban day laing babay tapos kani magkauyab mo sa usa. Dili jud. Dayri kaniya mismo. Tungod kay gusto ta nga diin makabuild tag relasyon niya nga mao ang maghatag natong kaluwasan. Laktod nga pagkasulti, ba nag-asawa, nagpakasal mo na amoy nindot nga relasyon tungod kay ngano man. Tungod kay kamo mismo nagistorya, kamo mismo may nagkisinabot, kamo mismo mao'y nagbaton sa nindot nga relasyon. Laktod nga pagsulti, kung atong tanawon nga diin magbaton tag nindot nga relasyon sa Ginoo, asa man ta mosulti sa Ginoo mismo. Tungod kay ang relasyon nato sa kaluwasan dili man relasyon nato sa atong pamilya, sa atong bisan kinsa. Ang relasyon nato sa kaluwasan is atong relasyon diha sa Dios. Atong tanawon diri, ang makaluwas sa tao, ang ngalan sa Dios. Ang atong sangpiton kinsa man? Ngalan sa Dios. Bersikulo 14. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila motuo? Dili gayod. Unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe? Ug unsaon man nila pagkadungog kung wala sila magwali? Ug unsaon man pagwali sa mensahe kung wala gidala ang pagwali? Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. Atong makita diri sa bersikulo 16 hangtod sa bersikulo 21, mo-direct nga ni sa 21. Apan mahitungod sa Israel, miingon si Isaias, sa tibuok adlaw naghangyo ako nga muduol kanako ang katawhan nga masupilon og masinupakon. Agbalikon ako. Apan mahitungod sa Israel, miingon si Isaias, sa tibuok adlaw naghangyo ako
nga muduol kanako ang katawhan nga masupilon og masinupakon. Ngano man di ay? Ang atong ginahisgutan niini nga mensahe mao ang rejection sa Israel. Unsa may nakahimo nga din ang Israel gi-reject atubangan sa Ginoo. Dili sa ingon nga nagbuhat sila mga evil, grabe kadaotan nga mga gibuhat dili. Gi-reject sila tungod kay wa sila nagmasinugtanon, and then gi-reject sila tungod kay wala sila mutuo. Kulang sa pagtuo. Tanaw nila kaya nila maluwas pinaagi sa buhat, dili sa pagtuo. Gi-reject sila, balikon nako, kay wala sila mutuo sa Dios. Kay wala sila mutuo. Unsa may giingon diri sa bersikulo 21. Sa tibok adlaw naghangyo ako nga moduol kanako ang katawhan nga masupilon og masinupakon. Sayop ang paagi atubangan sa Dios. Mga kaigsuunan, balikon ako, unsa man ang saktong paagi atubangan sa Dios. Again, ginahisgutan nato kaganina nga mao kini siya ang solusyon nga gihatag sa Dios. Si Kristo ang katapusan sa balaod. Si Kristo mao ang makaluwas sa tao. Walay laing sangpiton ang ngalan sa Dios. Again, mobalik ta sa Dios, sa Dios, sa Dios tanan. So ang atong mensahe karon nagpakita nga mao kini. Ang kaluwasan sa tao gikan sa Dios. Ang solusyon gikan sa Dios. Ang kaluwasan kinsay sangpiton ang Dios. Muna si pipila sa atua karon nga naminaw, di ba ka nagtan-aw karon? Nga din tan-aw nimo nga kaya nimong luwason nimong kaugalingon pinaagi sa imong mga buhat o pinaagi sa pagka maayo or pinaagi sa pagkareliyoso. Again, sayop kini siyang mga butanga. Pero wala ko niingon nga diin sayop nga mubuhat kaniini. Akong gipasabot, sayop siya kung imo ni siyang gibuhat nga gunauna ka nga maluwas ka pinaagi sa pagbuhat niini. Nindot ay mong gibuhat apan ang sayop nga prinsipyo kung magunahuna ta nga maluwas ta pinaagi niini. So unsa man ang sakto nga solusyon nga sakto atubangan sa Dios, mao ang solusyon nga diin maluwas ta pinaagi sa pagtuo sa Dios. Ato ang dawaton ng Dios nga mo'y manuluwas sa atong kinabuhi. Ato ang kunon ang Dios sa atong kasing-kasing nga siya ang Dios, siya ang manuluwas. Mao ni siya ang makaluwas sa tao. Kung maingon tang magbuhat og maayo nga diin reliyoso kay ka, nga diin buutan kay ka, nga diin maghihatagon kay ka, mahigugmaon kay ka. Resulta ni siya tungod kay luwas ka pinaagi sa pagtuo diha sa Dios. Balikon ako mga kaigsuonan. Ang sakto nga paagi, nga sakto atubangan sa Dios, mao ang solusyon nga gikan sa Dios. Makaluwas sa tao ang Dios, ang buhat sa Dios, o dili ang buhat sa tao, dili ang pagpaningkamot sa tao. Hinaot niini nga mensahe ato makita sa atong kaugalingon nga din ang makaluwas ang Dios ug dili kita. Munang sa pagkakaron kung makita man nato sa atong kaugalingon nga daghan kay tag mga kapakyasan, dili pa ulahi ang tanan. Karon pwede ta moduol sa Ginoo, mangayog pasaylo sa Ginoo, andin pinaagi sa atong mga ngabil ato ang kunon nga diin makasasala kita. Ug sa atong kasing-kasing atong dawaton. Tuuhan si Kristo nga mao'y nagbuhat, naghatag sa mong kaluwasan ug pinaagi niini. Mao kini siya ang sakto nga solusyon atubangan sa Dios. Magampo kita. Ginoong Dios niini nga panahon, kami nagapasalamat sa imong kaayos sa tagsa-tagsa na mo kinabuhi, hilabi na Ginoo sa imong mensahe nga nagpahimangno og nag-remind sa matag usa sa among kinabuhi nga din ang kaluwasan dili pinaagi sa among pagpaningkamot, dili pinaagi sa unsay among nabuhat, kun dili pinaagi Ginoo sa pagtuo nga motuo kami nga din ang solusyon gikan kanimo o Dios nga din si Kristo mo inamatay nga ibabaw sa cross para kami makabaton sa kaluwasan. Hatagi Ginoo og pagtuo ang matag usa nga diin i-impress nimo sa matag usa namo sa matag usa ka kasing-kasing namo Ginoo nga diin among ang kunon nga kami nakabuhat og sala, nga kami nagkinahanglan og manuluwas, nga diin si pipilaman Ginoo sa mga naminaw karon ila makita ilang kaugalingon nga kung naamay mga nangapakyas Ginoo nga tan-aw nila kaya nilang luwason nilang kaugalingon, andin karon nakadungog sila sa mensahe nga diin sila na mga kapakyasan. Tugote Ginoo nga din imong hikapon ilang kasing-kasing. Tugote Ginoo nga din imong hikapon Ginoo nga diin ilang makita silang kaugalingon nga kinahanglan sila manuluwas og pinaagay sa ilang mga ngabil, ilang ang kunon nga nakasala sila, makasasala sila, og ilang ang kunon nga ikaw ang manluluwas og ikaw ang Dios sa ilang kinabuhi. Og pinaagi silang kasing-kasing nga motuo sila og mudawat sila sa imuha. O Dios, ako Ginoo nagapasalamat sa imong solusyon nga gihatag sa matag usa, pinaagi sa
kaluwasan nga diin ikaw mao'y namatay nga ibabaw sa cross, solusyon para sa matag usa. Lord, salamat Ginoo sa mong imong gibuhat og tuguti Ginoo ang matag usa nga bisan naminaw karon nga diin sa mga imong mga kaanakan nga mituo Ginoo nga diin ang kaluwasan gikan sa imuha. Kung naamay mga pipila ka mga relasyon nga bugnaw, Lord God, ako Ginoo nagahangyo Ginoo sa gamayng pabor, tuguti Ginoo nga diin mabalik ang kainit Ginoo sa matag usa, nga diin ang kainit sa pagpangalagad, ang kainit Ginoo nga diin ang relasyon mabalik Ginoo, nga diin nindot ang relasyon sa amoa diha sa imuha. Lord God, ikaw Ginoo padayon magapanlangin sa matag usa. Salamat sa imong pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Og amen. Gamhanan